Blessed Lord's Day sa mga kaigsuunan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan sa pagpaambit sa iyang pulong ni ining taknaa. Please turn with me to Romans chapter 4 verse 16 hangtod sa 18. Roma kapitulo 4 bersikulo 16 hangtod sa 18. Ang giingon dinhi, tungod niini pinasikad kadto sa pagtuo aron mahimong sumala sa grasya. Aron ang saad mahimong sigurado alang sa tanan nga binhi, dili lang sa anaa sa balaod, kundili apil usab ang sa anaa sa pagtuo ni Abraham nga amahan natong tanan. Sama sa nahasulat, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod sa atubangan sa Dios nga iyang gisaligan nga naghatag og kinabuhi sa mga patay ug ang mga butang nga dili buhi kaniadto gibuhi niya karon. Diha sa paglaom mituo siya bisag walay nakitang paglaom aron siya mahimong amahan sa daghang mga nasod sumala sa gisulti ng daan kaniya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niadtong 1947 mga kaigsunan, adunay balibalita or adunay istorya nga mikuyanap nga ang Ford Motor Company kuno muhatag og usa ka kotse in exchange sa copper penny or copper nga sinsilyo dated 1943. Kay nagkulang kuno sa copper ang company, willing nga muhatag og usa ka kotse in exchange for a coin. Mao nga excited kayo ang daghang mga tawo ug ang office sa Ford Company napuno og mga requests for additional information. Pero it turned out to be a hoax. Peke di ay nga balita mga kaigsunan, dili tinuod. Now adunay peke nga balita nga mikuyanap sa tibuok kalibutan sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan for hundreds of years now. Unsa man kini nga peke nga balita nga ang kaluwasan kuno ang atong pagsulod sa langit atong maangkon pinaagi sa atong maayong buhat. Mao kini common nga gituuhan sa mga tawo. Peke nga balita gumikan kay dili kini tinuod. Ang kamatuuran mga kaigsunan is that wala gayoy maayong buhat nga atong gihimo dinhi sa kalibutan nga makapahimo kanato nga madawat sa Dios sa iyang atubangan didto sa langit. Ang tanan nato nga mga maayong buhat aduna gihapoy mantsa sa kasalanan. Ang bugtong nga maayong buhat nga makaangkon or mahimong merit, makahatag ka natong credit nga makasulod kita sa langit, mao ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang maayong buhat nga iyang gisulob sa tanang mga tawo makasasala nga mutuo ug musalig kaniya lamang alang sa kaluwasan. Ang atong eternal nga destiny mga kaigsunan nagadepende kini sa atong pagsabot ug sa atong personal nga pagtuo ug pagsalig sa kamatuoran nga gitudlo ni Pablo sukad pa sa Romans chapter 4. Unsa man kini nga kamatuoran nga kita pagaisipon nga matarong, pagaisipon nga hingpit, justified ang tawag niini mga kaigsunan. Ang buti pasabot, ideklarar kita nga matarong pinaagi sa pagtuol lamang. Dili kita ma-justified, dili kita pagaisipon nga matarong pinaagi sa buhat or pinaagi sa atong excellent moral behavior, kundili pinaagi sa pagtuol lamang sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatag kanato sa pagkamatarong nga wala kanato. Bulag kini sa maayong buhat mo kini gipasabot ni adtong una natong pamalandong sa Romans chapter 4 verse 1 hangtod sa verse 8. O kini nga panalangin mga kaigsunan wala kini nakabase sa atong mga religious rituals. Gipasabot kini sa verse 9 hangtod sa verse 12, isip review. Or wala kini nakabase sa atong pagtuman sa balaod. Gumikan kay ang balaod nagakondinar og nagahukom lamang kanato. Remember the demand of the law, 100% obedience, bagsak kitang tanan mga kaigsunan. Rather, sumala sa gipakita ni Pablo kanato karon ang saving faith mga kaigsuunan nakagamot kini sa grasya sa Ginoo.
nagpahulay kini sa saad sa Ginoo, nagaagad kini sa kahimayaan sa Ginoo, nagasalig kini sa gahom sa Dios. So, ang argumento ni Apostle Paul, mga kaigsunan, is that si Abraham nga giisip sa mga Hudiyo nga amahan sa ilang pagtuo ug insakto lamang gayod si Abraham nga ilang gipanghinambog gipakamatarong naluwas giisip nga matarong pinaagi sa pagtuo lamang dili pinaagi sa pagkatinuli ni Abraham ug dili usab pinaagi sa iyang pagtuman sa balaod. And as such, si Abraham, mga kaigsunan, dili lang siya amahan sa mga Hudiyo nga magtutuo, kundili amahan usab siya sa mga hintil nga nagatuog, nagasalig sa atong Ginoong Hesukristo. So ipalapad pagayod kaayo kini ni Pablo ang kinaiyahan sa pagtuo ni Abraham, isip example sa matag usa kanato niini nga pamalandong nato niining taknaa. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong. Una, rooted in God's grace. Ang kaluwasan, ang atong justification, nakagamot sa grasya sa Ginoo. Ikaduha, rests in God's promise. Ang atong kaluwasan, ang atong justification, nagapahulay sa saad sa Ginoo. Ug hinaot nga tabangan kita sa Dios sa atong pagpamalandong niining taknaa, magpanglihok ang balaang espiritu sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Mudangat na kita sa unang punto, mga kaigsunan. Rooted in God's grace. Ang atong justification, ang atong kaluwasan, nakagamot sa grasya sa Ginoo. Wala kini nakagamot sa atong human performance, mga kaigsunan. Human nga gipoint out ni Pablo nga ang balaod nagahatag kini or nagadangat kini, nagaresulta kini sa tunglo sa Dios. Nganong tunglo man? Dili kaluwasan kun dili tunglo. Gumikan kay ang demand sa balaod 100% obedience. Dili inato kini masunod, dili kini matuman. So human nga gipasabot ni Pablo nga ang balaod imbis nga makahatag og kaluwasan, naghatag hinuon kini og tunglo, gisumpayan pa ni Pablo sa verse 16. Ang giingon dinhi, tungod niini pinasikad kadto sa pagtuo aron mahimong sumala sa grasya, aron ang saad mahimong sigurado alang sa tanan nga binhi, dili lang sa mga anaa sa balaod, kundili apil usab ang mga anaa sa pagtuo ni Abraham nga amahan natong tanan. So kini nga bersikulo, mga kaigsunan, summary kini sa tanang gihisgutan ni Pablo gikan sa verse 1 hangtod sa verse 15 sa Romans chapter 4. Nagatumbok kini sa saad sa Ginoo ngadto kang Abraham nga aduna siya'y inheritance, aduna siya'y mana or inheritance nga iyang masunod or madawat gikan sa Dios. Gisaad kini sa Ginoo ngadto kaniya, dili pinasikad sa iyang pagsunod sa balaod, kundili pinasikad sa pagkamatarong nga iyang naangkon pinaagi sa pagtuo. Mo kini gipasabot sa verse 13. Ang rason nganong kini nga inheritance madawat ni Abraham or nadawat ni Abraham pinaagi sa pagtuo, unsa man ang rason? Ang rason mao nga aron kini masabtan gayod nga pinasikad kini sa grasya. Pinasikad sa grasya ug dili pinasikad sa atong performance. Gipasabot kini ni Pablo sa verse 4 hangtod sa verse 5 sa Romans chapter 4. Ang giingon dinhi, karon sa nagbuhat, ang bayad dili pagaisipon nga grasya. So kung by works, dili kini pagaisipon nga grasya, bayad kini sweldo. Karon sa nagbuhat, ang bayad dili pagaisipon nga grasya, kundili maulang gayod ang angayan. Kay sweldo man, apan kaniya nga wala nagbuhat, kundili nagtuo diha kaniya nga nag-isip nga hingpit sa daotang tawo, ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong. So simple kaayo ang punto ni Pablo, mga kaigsuunan, niining iyang argumento. Kung ang kaluwasan atong maangkon ingon nga bayad or ingon nga sweldo nga takos kanato gumikan sa atong maayong buhat, then
dili kini pinasikad sa grasya. Bayad na kini, sweldo na kini. Ang grasya mga kaigsunan, ang buti pasabot ni ini, undeserved favor. So, kung ang kaluwasan madawat nato, ingon nga bayad or sweldo gumikan sa atong maayong buhat, mura og utangan ang Ginoo kanato. Nakautang day ang Ginoo kanato. And of course, pwede natong ipanghinambog ang atong maayong buhat, ang atong pagkabuutan nga mo'y hinungdan nga naangko nato ang kaluwasan. Ug ang kaluwasan mga kaigsunan dili na day kinigasa kundili sweldo na. Pero tataw kayong gisulti sa Biblia sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 nga ang kaluwasan gihatag sa Ginoo kanato ingon nga libre nga gasa aron walay bisag kinsa nga makapanghinambog. So sa dihang giingon ni Pablo sa verse 16 nga those who are of the law nakadawat sa gasa sa kaluwasan, ang but pasabot ni ining those who are of the law naga tumbok kini sa mga Hudiyo nga magtotoo. Mga Hudiyo nga magtotoo, they represent those who are of the law. Dili kini naga-refer sa tanang mga Hudiyo. Gumikan kay kung naga-refer kini, nagatumbok kini, nagapasabot kini sa tanang mga Hudiyo, then gikontradict ni Pablo ang iyang kaugalingon sa verse 15 nga ang nagbuhat og balaod nakaangkon hinuon og tunglo alang sa ilang kaugalingon imbis nga kaluwasan. So kining phrase those who are of the law refers to the Jewish believers in the Lord Jesus Christ. They are those who are of the law along with the Gentile believers na dawat nila ang libre nga gasa sa kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga hintil wala na nanginahanglan nga ilang tumanon ang balaod ni Moses. Rather, ang parihong mga Hudiyo ug mga hintil kinahanglang mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo aron maluwas. So ang gipasabot ni Pablo mga kaigsuunan nga ang pagtuo baliktad sa pagtuman sa balaod which is based on human performance. Ang pagtuo mao ang naghatag kanato og garantiya nga maangkon nato kini nga saad. Kung ang kaluwasan nakabase sa atong good deeds. Okay, take note of this ha. Kung ang kaluwasan pinasikad sa atong maayong buhat, now how do we know nga insakto na ang atong maayong buhat nga nakabuhat na gayud kita og daghan? Sumala sa atong gipasabot ni adtong miagi nato nga pamalandong mga kaigsunan. Mao kini ang problema sa Roman Catholic system nga nagdugang sila og works. They add works to faith. Nga kinahanglan nga ilang tigumon ang mga good works ma-accumulate nila aron sila mahilangit. When you have done ang pangutana, kumbaga giunsa man nimo pagsayod nga insakto na kaayo ang imong maayong buhat nga natigom, nga honest gayod ikaw, nga nakahatag ikaw og tabang sa mga nanginahanglan, nga ikaw nahigugma gayod sa Dios, sa kinatibuk-an gayod, nga enough na, nga madawat na kana sa Ginoo, nga kumbaga nakapasar na ang imong good works mga kaigsunan. You have loved your neighbor as yourself. So kung ang imong kaluwasan nakabase sa imong maayong buhat, well, aduna kay daghang rason nga magduda gayod. Insakto na ba gayod ang akong gibuhat? Igo na ba kini nga ma-impressed ang Ginoo kanako ug aron ako maluwas? And so, kinahanglan gayod nga dawato nato ang kamatuuran mga kaigsuunan nga ang atong kaluwasan dili gayud pinasikad sa atong maayong buhat kundili pinasikad lamang sa pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham. Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. Ug kung ikaw mutuog musalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo, si Abraham imong amahan sa pagtuo. You will be considered as one of the children of Abraham in faith. Ug kini nga pagtuo mga kaigsuunan nagagamot kini sa saad sa Ginoo. Unsa man kini nga saad nga iyang i-pronounce, iyang i-declare nga matarong
ang tanang mga tawo nga nagsalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong musalig lamang kita kang Kristo, gumikan kay siya lamang ang nagbayad sa tanang silot sa sala didto sa cross sa Kalbaryo. Available kini nga kaluwasan, available kini nga justification sa tanang mga katawhan without distinction. Mahudiyo man ka, ma-Gentile man ka, madato man ka, mapubre man ka, ma-Amerikano, ma-European, ma-Filipino. This is available to all. If you believe in the Lord Jesus Christ, you will be saved. Now, basin og sama sa mga Hudiyo ni adtong kapanahunan ni Pablo, ang imong background higala religious ka. Kinahanglan gayud nga pagabuksan sa balaang espiritu ang imong mga mata aron imong masabtan nga ang kaluwasan dili nimo kini maangkon pinaagi sa imong pagkarelihiyoso, pinaagi sa imong mga pagpaningkamot. Maangkon lamang nimo kini pinaagi sa pagtuo sa saad sa Ginoo diha kang Kristo, nga ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong igo na aron tabunan ang imong sala ug aron isipon ikaw nga matarong atubangan sa Dios. So ang pagkamatarong ni Kristo i-credit sa imong account, or perhaps ang imong background sama sa uban nga mga hintil, aduna ikay pagan background. Nagkinabuhi ikaw sa sala, ang purpose sa imong kinabuhi niining kalibutan na aron lamang matuman ang kahidlaw sa imong unod. Kinahanglan nga pagabuksan sa Ginoo ang imong mga mata aron makita nimo higala nga ikaw guilty sinner. Guilty. Na ilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Apan ang Ginoo naghatag, nagtanyag og full pardon, hingpit nga kapasayloan sa tanan nga mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tanan nga mutuo ug musalig sa kamatayon ni Kristo ug sa iyang pagkabanhaw, sa iyang dugo isip kinatibuk ang bayad sa tanang sala, sa tanang mutuo ug musalig kang Kristo. He will credit God's righteousness to you the instant or the moment that you believe in Jesus Christ. Ang pagtuo ni Abraham nagagarantiya sa saad alang sa tanang mga katawhan. Remember, Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. In the same way, if you believe in the promise of Christ, the promise of justification by faith in Him alone, on the merit of His blood and righteousness alone, you will be credited or you will be reckoned as righteous. Ug sa sunod nga bahin sa atong pamalandong, gipalapad pagayod ni Pablo ang kinaiyahan sa pagtuo ug pagsalig ni Abraham. Unsa man ang matang sa pagtuo ug pagsalig ni Abraham. This leads us to the second point of our meditation. It rests in God's promise. Nga ang buti pasabot ni ini, kay ang Dios man ang nagsaad, ug dili bakakon ang Dios, mutuo ug musalig ko. Igo na. Bisan pa og ang ebidensya or ang akong human emotion sukwahi sa saad sa Ginoo, pero dili ko musalig sa akong gibati, dili ko musalig sa akong nakita, kundili musalig ako sa saad sa Ginoo. Gumikan kay ang Ginoo ang nagsaad niini, igo na kinialang kanako, dili bakakon ang Ginoo. Ingon ini ang pagtuo ni Abraham, mga kaigsuunan. Nagpahulay sa saad sa Ginoo, bisan pa og sukwahi ang iyang nakita sa kamulong nga kahimtang. As indicated sa NASB Bible nga translation, mga kaigsunan, gisite ang Genesis chapter 17 verse 5 in parenthetical form. Ang giingon dinhi sumala sa nahasulat. As it is written, "A father of many nations I have made you." Or, gihimo ko ikawng amahan sa daghang mga kanasuran. So sa verse 17, sukwahi gayod ang kahimtang ni Abraham. Kay nga naman, 99 anyos na siya. Wala na ilana. 99 anyos na, mga kaigsuunan. Now, bisan og ang saad sa Ginoo gihatag ngadto kaniya almost 25 years before, when he was still 74 or 75 years old,
Wa pa gyud in tawo nakaanak si Abraham sa iyang asawa nga si Sarah. Nakaanak siya uh, with Hagar along the way. But that was really a mistake or nakasala gayud si Abraham because it was not done in faith. Nakasala siya or nakaanak siya with Ismael, anak niya sa iyang helper nga si Hagar or helper ni Sarah. Pero dili magud pinaagi sa ugat ni Ismael gihatag sa Ginoo ang saad sa mga katawhan kundi pinaagi sa anak mismo ni Abraham with Sarah. So that was 25 years before and somewhere along the way nahulog si Abraham ug si Sarah sa sala sa pagduda sa saad sa Ginoo. Pero ang Ginoo gracious kaayo, puno sa grasya nga gapadayon gihapon ang saad sa Ginoo. Gapadayon gihapon. And now Abraham was almost 100 years old and Sarah was about 90 years old. So klaro gayud kaayo nga naminopause na si Sarah ug si Abraham, both of them were past the age of childbearing or conceiving the child. The point is, ang Biblia nag-ingon nga nagpadayon gihapon si Abraham sa pagsaad sa pagsalig sa saad sa Ginoo bisan pa og ang nakita niya sa iyang kamulong nga sitwasyon sukwahi didto siya mibarog sa saad sa Ginoo because God said it, iya kining pagatumanon. Gihatagan siya bag-ong ngalan nga Abraham, kang iyang pangalan sa una Abram, ang buti pasabot exalted father. But at this point, giusab sa Ginoo ang pangalan ni Abram nahimong Abraham, nga ang buti pasabot father of multitudes. Pero unsay father of multitudes nga usa pa man ang iyang anak at that time si Ismael, resulta pa gumikan sa iyang pagpakasala. But Abraham, according to Paul, according to the Bible, he clung to the promise of God. God said it, therefore I believe it. And the Bible tells us Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. Inguna na ang nature sa saving faith. Because God said it, gumikan kay gisaad sa Ginoo nga ang tanang nagsalig sa iyang anak nga si Hesukristo, ang tanang nagsalig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo maluwas, pagaisipon nga matarong because God said it, we will believe it. Bisan pa og sukwahi ang atong gibati, ug sukwahi ang atong nakita, we just rest on the promise of God. Mao kini ang matang sa pagtuo ni Abraham. Bisan og ang saad sa Ginoo nga siya makaanak, 99 years old na siya and Sarah was almost 90 or 190 mga kaigsuunan. Pero misalig gihapon sa Abraham sa saad sa Ginoo bisan pa og opposite ang iyang nakita. Outside the realm of human possibility, Abraham believed in God. Ug ang gibutang kuno ni Abraham sa iyang hunahuna is that God has the power to give life to the dead. Giisip na niya ang iyang lawas nga patay. Imagine 100 years old. Pero ang midagan sa hunahuna ni Abraham, gamhanan ang Ginoo nga makahatag og kinabuhi sa patay. Ug bisan pa og ang usa ka butang wala pa nag-exist before, kaya kining buhaton sa Ginoo. Well, ang pagtuo ni Abraham sumala sa akong giingon, wala kini nagpasabot nga wala na struggle si Abraham, nga wala na siya nagduda. Mao gani nga nakaanak siya with Hagar, nakaanak siya ni Ismael, it was because of unbelief. Pero bisan pag nahulog si Abraham sa sala, apil na pud si Sarah mga kaigsunan, ang Ginoo matinud-anon gihapon. Nagpadayon gihapon ang Dios sa pagtuman sa iyang covenant with Abraham. Ang atong pagtuo sa saad sa Ginoo is the same. Pareho ra na sa nagtuo kita sa persona sa atong Dios. When we believe His promise, it means we believe Him. Kung nagsaad ako kanimo nga buhaton nako ang usa ka butang, unya dili ka mutuo sa akong saad, unsa may buti pasabot ni ana? You are calling me a liar. Imo kong gipakabakakon. You are saying nga bakakon ko, wala ako'y katakos nga tumano nako ang akong gisaad.
Nga now, kung ang Ginoo nagsaad og kaluwasan pinaagi sa grasya, unya dili ka motuo niini, nagduda ka niini, imong gipakabakakon di ay ang Dios. So ang gi-emphasize ni Pablo, mga kaigsunan, mao ang saad sa Ginoo. Because God said it, higala, kinahanglan nga mutuo ikaw niini. Ang kaluwasan dili nimo maangkon pinaagi sa imong maayong buhat, pero nagsaad ang Ginoo nga kung ikaw mutuo ug musalig lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, pagaisipon ikaw nga matarong atubangan sa Ginoo. Pagaisipon ikaw nga hingpit as if ikaw inosente walay sala. Gumikan kay ang imong sala gipas-an na ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, gitabunan na sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Matod pa ni Martin Lloyd Jones, Abraham believed the bare word and nothing else whatsoever. Ang yano nga saad sa Ginoo, ang yano nga pulong sa Ginoo, mao'y gisaligan ni Abraham. Wala nay dugang, but the simple word of God. O gidugang ni Martin Lloyd Jones, faith is content with the bare word of God because He is God. Ang pagtuo kuno, kontento na sa yano nga pulong sa Ginoo, gumikan kay Ginoo siya. Dios siya. It's so easy to sit here and think, well, mutuo ako ug musalig sa Ginoo. Kung magpakita siya kanako sama sa iyang pagpakita ni Abraham ug musaad siya sa Ginoo, musaad siya kanako og something. Pero kung mahitabo ka na, mutuo ba gayud ikaw? Higala, with all of these supernatural evidences, remember, ang mga Hudiyo nasaksihan nila ang milagro sa atong Ginoong Hesukristo. Nasaksihan gani nilang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. But they still refuse to believe despite all of those evidences, mga kaigsunan. So what assurance do you have? Nga kung ang Ginoo literal nga magmilagro sa imong atubangan, ikaw mutuog, musalig kaniya. When the Jewish people, they witnessed miracles after miracles. Nasaksihan nila, but they remained unbelieving. No, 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 no. Ang tinuod nga pagtuo, mga kaigsunan, dili to see is to believe. No. Ang tinuod nga pagtuo sumala sa giingon sa Romans 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God. By the word of God nga giwali kaninyo. Nganong mutuo mo pinaagi sa pulong, it's because of the mighty working of the Holy Spirit working in the hearts and minds of people as the word of God is being proclaimed. So ang atong pagsalig diha lamang gayod sa gahom sa balaang espiritu nga nagapanglihok samtang gibatbat ang pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. So hinaot nga magapanglihok ang balaang espiritu sa matag usa niining taknaa that God will open your eyes ug makita nimo nga ikaw makasasala ug dili nimo maluwas ang imong kaugalingon apan si Kristo naghatag og libre nga kaluwasan pinasikad sa merito sa iyang dugo ug pagkamatarong, and you will be saved. Now sama sa akong giingon kaganina, ulaw na gani ang karaang pangalan ni Abraham nga Abram, but pasabot exalted father. Unsay exalted father? Nga usara ka buok ang iyang anak, anak pa sa pagpakasala si Ishmael. Kanya ang iyang ngalan, exalted father, gikataw-an tingali siya sa iyang mga sulugoon ug sa mga bisita ug sa mga katawhan. Hingsamot na gyud karon nga iyang gi-announce nga gihatagan siya sa Ginoo og bag-ong ngalan. Basin ug ang iyang mga servants miingon nga, oy, basin ug ang bag-ong ngalan in line na gayud sa realidad na nahaum na ug sa dihang gi-announce ni Abram nga ang iyang bag-ong ngalan Abraham, but pasabot father of multitudes. Nangatawag yung tingali itong iyang mga sulugoon. Unsa? Father of multitudes, 99 years old. Usa lang kabuok ang anak. Pag sure diha Abraham, oy. But Abraham believed in God. O atong sumala sa atong natun-an sa history. Tinuod gayod nga nahimong father of multitudes si Abraham. Dili lang siya nahimong father of multitude by biological procreation or genealogy with Isaac and Jacob nga midaghan gayod ang mga Hudiyo,
but he became the father of multitudes by faith. Gumikan kay gipasabot ni Pablo that if you believe in Jesus Christ, you are considered as a child of Abraham. You are a child of Abraham in faith. So Abraham became a father of many nations because through the seed of Abraham, who is Jesus Christ our Lord, ang kaluwasan naangkon sa parihong mga Hudiyo ug mga Hintil. Mituo si Abraham sa saad sa Ginoo, even though at that time it was humanly impossible. According to evidences, it was humanly impossible, but now we know nga natuman gayud kini because we read the Bible and we read history. And the promise was fulfilled even more because of Jesus Christ our Lord. Naapil ang mga Hintil nga giisip nga spiritual children of Abraham by faith. Adunay usa ka theologian nga nag-ingon, tanang mga butang nga anaa sa atong palibot sukwahi sa mga saad sa Ginoo. Sukwahi ang atong pagbati, sukwahi. Puno kita sa pagduda, but it doesn't change the objective promise of God. Nagsaad siya og pagkawalay kamatayon, gipalibutan kita og pagkaanaay kamatayon ug pagkadunot. Diba? Those who believe in Him shall not perish but have eternal life, but then we will die physically. Susukwahi lagi. Iyang gimantala nga ginaisip niya kita nga matarong, apan naputos kita sa kasalanan. We know that. Bisag Christians, nakasalagi hapon. Namantala siya nga manggihinatagon siya ug maayo alang kanato apan ang nagakahitabo sa atong palibot nagpadayag mahitungod sa iyang tunglo. Unsa may kinahanglang mahitabo? Kinahanglan nga isalikway nato ang atong kaugalingon aron walay makababag sa atong pagtuo nga ang Dios matuod. So ang saad sa Ginoo mga kaigsuonan nga iyang pagaisipon nga hingpit ug matarong ug hatagan niya kinabuhing walay katapusan ang mga dautan, ang mga makasasala nga naghinulsol sa ilang sala ug nagsalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Haasa man nato nakatunan kini nga saad. The only source of this promise is the Word of God. Ang Biblia lamang. Dili nimo kini makatunan pinagi sa imong pagtan-aw sa kinaiyahan, sa nature, sa mga buhat sa Ginoo. No, dili nimo kini maangkon nga saad pinagi sa philosophy or logic. Dili nimo kini maangkon nga saad or masayran pinagi sa imong pagtuon sa human behavior. Rather, maangkon nimo kini nga saad kung imong ablihan ang Biblia. Kung imong basahon, maminaw sa wali sa pulong sa Ginoo nga nagmantala sa ebanghelyo. Do you believe in the promise of God? Nagasalig ka ba kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan? Do you believe in the promise as recorded in the Bible? If not, kung dili ikaw mutuo, kung wala ikaw nagsalig sa saad sa Ginoo, you are actually calling God a liar, bakakon. Well, another application alang sa mga Kristohanon, kung atong ibalita kining maayong balita ngadto sa mga katawhan, kung atong ipasabot kanila ang ebanghelyo, isite nato ang Word of God. Isite nato ang Bible. Dili nato ikaulaw ang Bible. We open our Bible. We proclaim the Word of God. Gumikan kay nahasulat ang pulong sa Ginoo ug ang pulong sa Ginoo mas hait pa sa espada nga duhay sulab nga mudulot gayod sa kasing-kasing sa mga katawhan. The purpose why the Bible was written is that so that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you may have life in His name. Mo kini gisulat ni Apostle John sa John chapter 20 verse 31. Faith comes from hearing, and hearing by the word of Christ. Romans chapter 10 verse 17. Ang pulong sa Ginoo gamhanan kaayo aron luwason ang mga makasasala. So, ang saving faith mga kaigsunan nagasalig lamang sa gahom sa Dios nga mutuman sa iyang saad. Wala kini nagasalig sa atong kaugalingon. In spite of human inability, in spite of contrary evidence, ang saving faith nagasalig lamang gayud sa saad sa Ginoo.
The verses contrast Abraham's hopeless inability. Wala na gayoy inability sa Abraham, hopeless, 100 years old, versus the power of God. So what is 100 years old nga wala na'y umoy, mga kaigsunan, menopause na si Sarah, 90 years old, versus the power of God. Midaog ang gahom sa Ginoo. Abraham and Sarah were past the age of childbearing, but the power of God triumphed. Midaog ang saad sa Ginoo. Well, ang imong nasabtan sa imong kaugalingon is that dautan gayud ikaw. Wala kay katakos nga muluwas sa imong kaugalingon. Ang imong pagkamatarong hugaw nga panapton at tubangan sa Ginoo. You know that? Makasasala ikaw, makasasala ako. We know that so very well. But compare it with the power of God to save sinners like you and me. God is able to perform the impossible things. Salvation is impossible for us, but it is possible with God. Posible kini. Busa higala, ayaw awata katong lula nga hadlok kayo nga musa kayo og eroplano for some reasons nervyo sa gayud kayo siya pero kinahanglan nga iyang bisitahon ang iyang apo mao nga napugos gayud siya og sakay og eroplano, excited na ang tanan, gipasabot kaniya nga safe lagi ang eroplano, mas safe pa na kaysa sa land travel. Pero ang tiguang, ang lola hadlukanon kayo sa tanan, pero misakay gayud siya og eroplano. Pagtugpa niya sa airport, mga kaigsunan, sa iyang gipadulngan, gitagbo siya sa iyang mga pug, miingon nga, kumusta ang imong first airplane flight? Ang tubag sa tiguang, well, it was successful, pero wala na ako gihatag ang akong kinatibuk ang timbang. Wala na ako gipabugat ang akong kinatibuk ang timbang sa eroplano. Murag mihang ang iyang pamati. So, misakay siya sa eroplano, pero wala niya gibutang ang iyang kinatibuk ang pagsalig sa eroplano. Aduna pay part of the weight nga iyang gi-imagine, nga iyang gi-withhold, nga wa niya gihatag sa eroplano. Dili ingonana ang saving faith. Ang saving faith, mga kaigsuunan, it will completely rest in the promise of God. Because God says, sinners, unrighteous people, those who are under God's wrath and condemnation, if they repent of their sin and believe in Jesus Christ, those sinners, those unrighteous people will be saved. They will be reconciled to God. Mapasiguli sila ngadto sa Dios. Ang ilang sala mahugasan, mahinluan, matabunan sa dugo ni Kristo ug ang pagkamatarong ni Kristo igasulob kanila. Understand your human inability, my dear friend. Sabta ang imong human inability. Dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, pero tanawa pinaagi sa pagtuo ang gahom sa Dios nga makabuhat sa mga imposibleng butang. Solely trust in the promise of Christ. Repent of your sin now and trust in Christ alone as your Lord and Savior, and you will be saved. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Oh dear Heavenly Father, thank you for your message at this moment. Ug among gipangayo o Dios nga imo kining gigamit aron mutuog musalig lamang kanimo ang mga wala pa diha kang Kristo. We pray also that you have used this message to revive your people nga anaa karon sa pagduda, anaa sa kaluyahon. And we pray also that you will use this message to equip your people to do the work of evangelism, to explain what saving faith is to people. Kinahanglang mapasabot kini nga mensahe ngadto sa mga katawhan, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.